Oh, susuya ba? Wala, terus saya. Tira? Terus saya, uy. Masa na? Padagan na. Gidi, run. Kita kan? Wala. Kuha saya. Kuha saya. Nice! Ayaw! No. Ayaw, pangaway! Labad to, uy, mangumot ka. Ayaw, paingin na. Labad ka. Agoy, natagak. Asa naman? Agoy, natagak. Ha? Ha? Hinog. Hinog na. Hinog. Hinog lagi. Hinog. Bulan yatay kaya no isa kasi mana ra mo gid lang ingon niya 1 week ra makawit ra mo ka sikap tapos sige po may mga bagsak kanang ayar man pud ka kapikay bila og na ano kay pero pwede man ka makapikay og baro naman sige saya wala ligid siya wait lang wa sa o kumahulog magsikay ka wala kay gifters wala kay kailaw wa kay kuan pero naplano ka ni sa isipilo ini domingo di Kubus. Ikaw ba? Ikaw ba? Oh, ini usit kita dia. Away. No way! Away. Away, oy. Away. Away, oy. Away. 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 Away, bibigri. ikaw na ta Asa din mo, Gray? Asa mo, Gray? ikaw na Asa mo, uy? Asa mo ba? ganina ra ka nag-wake up wala lagi ka nag-cry Asa mo, uy? Asa mo ba? Away. Away, uy, away, uy. Away, bibigri.
Away. Ha? Away. Away ơi. Away. Away ơi, away. Away ơi. Away ơi. Away ơi, away. Away ơi. Away ơi, away. Go bò. Away. Away. Away, away. Away ơi.